Kining maong reggae, alang kini sa mga hilig mo ikid. Andam na ba mong tanan? In 3, 2, do it! Let's make some noise! Kining sayaw nga reggae, ipahinungod kini sa among amigo nga si Boss Emmy. Inubanan sa iyang assistant nga si Master Richard. Kung sunatan ay hisgutan, grabe jud kakugihan. Sa sunata sa diskuhan, garabihing labihan. Siya si Master Richard, basta sunatan ay ipabirada. Mga nga daw kusog jud musika. Kung gusto ka mo sayaw, dili jud ka maproblema. Ilang mga tukarog sunata, tinaw kusog ug makasikat jud ka. Master Richard on the mix. Kung gusto ka mo sayaw, si Richard sa sunata siya mo kutaw. Aron ikaw kusog sad mo sayaw. Diri na dodong sayaw na inday, imong sinayawan kusog jud mo kiay. Kini si Master Richard, kusog jud mo sikat. Hasta mga saging abil jud, mga luad. Bisan nun sa nga sunata, maayo jud siya mo timbla. Basta reggae inday sayaw eh. Ay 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 oh. Ang tukar nga reggae, nindot ka ayo. Ay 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 oh. Sa tukar reggae disco lanok ka ayo. Yes man, basta double L sound system, dili malikayan imong tiil mat iniktin na. Ay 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 oh. Tukar reggae disco nindot ka